kahibaw. Si. Stress ko nimbakod. Bisa na ingon. Ha? Di, kay sige mata-mata. Lilipo ko ha, baru nabi kog nasgit. Di ano man day sila sud. Lagi cek. Sama nang pagsuot. Nengatkat guru. Salamat sa Ginoo. Abot ikaw karon. Ingawat ka unta, dagan pa ang katuigan. Ako abot kanimo sa matutay suonan. Kumusta ka karon? Kita ba nga maliparon? Iya kami nag-awag sa Wow. Tete Julian kita. karon sayo sa kabuntadon. Nagpahinom-dum kanimo adlaw na ikaw na taon. Happy birthday.
gikan sa among kasing-kasing, maupili ang among gasa, uban sa Diyos. Sinagbay. Uban si Kristo na mong karoon, o happy birthday na lang. Uling kalibutan, ipagkakian mo, Hindi lang. pagkakampi sa'yon, suamping ang ginikanan, ang anumanan magpawin, at daw may mong natawhan. Happy birthday to you, ikan kini damong tanan, dawat kining pahalipay, ikan sa among kasing-kasing, maupili ang among gasa, uban sa Diyos ng gugma, uban si Kristo na mo karoon, o happy birthday na lang. So, abot na ang amigo na dasal, sa amang kasing-kasing, na ulo sa kabalakan. Ang iyong balay, inasang ang pinahalay. Nag-iinit. Igsuon ko, kay di nabuhi ang tanan lumalabay lahat. Sa gusto ug sa dili, ang tanan atong kaligdan. Doktor magpabilin ug maong ginuhatan. Pusa ayaw kalimot nga ikaw among gimahal. Imuha na mong mag-usata, igsoon ko. Igsoon, ani ang kami. Birthday. Karunat lawan, ibong kanahan, Sarap sila kagad. sinalang Here siya isa. Kamu na na. Kanang gabi. sa daghang katuigan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday. Thank you. Happy birthday to you. May God ever bless you. May God ever bless you. May God ever bless you. Happy birthday to you. Thank you. Let's quit.
Sunod na. Ari na yun. Kinsa man? Ah. Alin na mo lang. Ina kay ano mainit na nagkuan. Kay odok na rin ko. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, for all the gifts which we are about to receive from the bounty for Christ our Lord. Amen. Kung kining tanan atong pinangod sa adlaw ng natawhan ni Inse sa ika-57th birthday, among panghihinaoton Lord, yung anta siya tagaan daghang grasya o daghang pang birthday mga abot sa iyang nabuhi. O kining among handa karon, kini among pasalamatan ug tungod sa imong paghihatagon, ikaw magapuyo og magahari hangtod sa kantoran. Amen. Ug labaw sa tanan kini nag-prepare karon hinotong nga unta sila hatagan og daghang grasya ug kini unta makadugang og magkabaskog sa among mga panglawas karon. O kinang tanan akong gipangamuyo sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. May God ever bless you. May God ever bless you. God ever bless you. Happy birthday to you. God bless. Yay. 17 years old. Just take it off. The one place the two. Or five, I mean. Len. Len, asa imo ka na bang puti, yellow, ang hindog.